Okay, number 6. Luke 10. Samauntat na si Yeshua nalipay sa balang espiritu ug nagingon, nagapasalamat ako kanimo o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta nga ikaw naglilong nining mga butanga gikan sa mga maalam ug sa mga masinabuton ug imong gipadayag sa mga bata. Oo Amahan, kay mauman ang nahamutan sa imong atubangan. Oh, mismo day kay si Yeshua ang ihang pag-rejoice in the spirit. Ha? Ang ihang pagkalipay diha gid sa espiritu. Di ba ang tao na siya body, soul and spirit. Oh. Di ba ang tao na siya body, soul o spirit. Kung sa may rejoicing ni Rabon Yeshua, diri ba sa body? Kaning body kanang mga binuang ba? Oh, mga komedya nga makita nimo sa physical. Oh. Dayon, sa kalag naay mga joke o comedy nga wala siya gihimo sa physical pero sa iyang istorya makakatawa ka, malipay ka.